Gikalisang sa pipila ka mga motoristang milabay ang pagkatagak sa bahin sa yuta o mga bato sa kilid sa usa ka bukid sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Sa kuha nga video sa usa ka netizen, makita kini mga sakyanan nga nanghunong sa National Highway sa barangay Gisokan, Sindangan, Zamboanga del Norte pasado alas 2 sa hapon adlawng Miyerkules. Nakuha ang sab sa video ang pagangalapok sa tubangan sa mga naglinya nga sakyanan nga na-stranded na. Pag-zoom sa kamera, makita pa nga ang pagkatagak sa mga gagmayng bato-bato ug yuta nga gikan sa taas nga bahin sa bukid. Butang nga gikalisang matud pa sa mga motorista. Sumala sa MDRRMO Sindangan, epekto matud pa kini sa paggabgab sa bako sanglit dunay gipahigayong road widening sa lugar nga gipangunahan sa DPWH 9. Hinuon naka-standby matud pa ang MDRRMO kung adunay mga emergency sa mga lugar. Pahimangno sa MDRRMO nga sundon ang manual traffic sign sa mong kalsada aron luwas og mahimong hanay ang dagan sa trapiko. Kanang kuan kay naman po na siya traffic sign, kung mo stop signal, mo stop sa lang gyud sila, dili sa gyud sila mo diretso. Kung palalitan peligro ang kanang kuan dalan, basin mamiligro pod ba sila ba? Naanay siya mga net sir, pero dili man nato makunan nga ang sa kuan ay ubang parte sa kaning bunkod medyo humuk-humuk man siya, so naagi nga magkuan gyud ng